Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Ako gyud nga timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Hinautunta nga kamong mga mag-uumag mga mananagat doon na nagyoy mihatag ninyo og pinaskuhan. Hinautunta ang atong gobernador o ang atong vice-gobernador mihatag na ninyo og pinaskuhan. Hinautunta ang atong congressman sa 1st District si Congressman Diego T. Mihatag na ninyo og kining pinaskuhan diya sa congressman. Ato gining tagaan yung mga mananagat og mga mag-uuma kay kana bang mga mag-uuma nga wala bay yuta ba nga naningkamot lang nanginabugi para sa ila nga nasaop lang. Mao po ni akong hangyo ni Congressman ni Deputy Speaker Congressman Henry S. Waminal nga ato yung panggaon ning atong mga mag-uuma tagaan nato og pinaskuhan kini pong mga mananagat ato po ning tagaan po og pinaskuhan. O amo po di akong hangyo ngadto ni Congressman Ben Kanama kung doon natay mga extra nga kuan din na ato gining atimanon ng atong mga mag-uuma og mga mananagat. Unsa na kang kalibutan no kung way mag-uuma og walay mananagat? Unsa kay atong kanon mo na nga atong panggaon ang mga pobre nga mga mananagat, ang mga pobre nga mga mag-uuma. Mo ning akong hangyo sa atong gobernador, Governor Philip Tan o Vice Governor Gigi Almonte, tagaan na ito mga mag-uumag, mga mananagat. Akong hangyo po sa Deputy Speaker, Henry S. Waminal, Congressman Henry S. Waminal, ni sa 1st District po, Congressman Diego Nonoy T. o sa ato nga party list representative Ben Kanama, nga mugahin o bugas barong ginagmay, o sardinas baron para sa tong mga mag-uuma. Unya, doon na po'y may sulti nako nga, Bishop, iampo in taon ang mga masakiton. Busa niningyog tua, ako pong giauhag, akong giampo, si Iyay Pinay Abayata, nga taga Kinasangan, akong iyaan, akong giampo, tungod siya karon nagmasakiton. Doon na siya ang iyang maglisod siya kaon karon, inoon yang edad 82 man pero lagsik man ni siya pero nikalit lang. Nya ako pong giampo si Raul Fernandez nga taga Katadman. Hinautunta Raul nga imong i-let go ang imong mga kaguol aron mawala ang imong sakit. Tuwain taon sila karon sa Cagayan de Oro. Atong iampo si Raul Fernandez, atong hangyoon ang Ginoo, ang Berhen sa Kuta nga muhikap kaniya aron siya makabalik sa pag-alaga dinha sa Kuta Shrine. Unya, ako pong gipasalamatan ang taga Balyangaw. Perti daghanang mga tao pero nakuyawan ko kay kining akong kuyawan nga may lang gali kay nag-face shield gyud sila nga doon na gyud sila kining mask. Muna nga salamat kayo Mayor Agne Yap nga kining usa jud ka nga kining mihimo sa imong greetings nga Merry Christmas ngadto pod sa atong Vice Mayor si Mayor Yap Chu. Salamat pod kaayo sa imong greetings sa tanan nga mga kining nagtrabaho sa munisipyo labi na nila sa diha sa kining human resource nato. Salamat kaayo sa tanan nga mga munisipyo. Unya salamat pud kaayo ni Father Edgardo Ponce og ni Sir Ray Gumisad og ni Sir Maiko og sa tanan nga mga teachers sa Our Lady of Mount Carmel Academy High School dina sa Balyangaw. Karong adlaw ganina didto ko sa Tudela sa San Isidro Parish. Ang kura paroko mao si Father Lani Serino nga nagsaulog pud siya siyang presbyteral ordination anniversary niadtong Domingo pizza 13 sa bulan sa Disyembre. Muna nga daghan po kayong mga tao hinaut nga mopadayon ta sa atong debosyon, padayon ta sa atong pangamuyo, padayon ta kay ang atong pagtuo mahimo lamang lig-on kung kita nay mga debosyon. Ang atong pagbasa karon sa ebanghelyo
atong kutluon sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang gingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang sugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria, apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, ug ang bata ginganlan ni Jose og Hesus. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Nindot kay nga tong ebanghelyo karon, apan sa dili pa nato tukion og pamalandungan ang atong ebanghelyo, mulakbitag saysay sa ato nga unang pagbasa nga gikuha sa basahon ni propeta Jeremias, kapitulo 23, bersikulo 5 hangtod sa 8. Pero ang nindot kayo dinhi mao nga taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Pagnganlan siya Ginoo atong kaluwasan. Mao ginihan nindot ka ini ba nga si Jeremias usa ka propeta sa karaang testamento. Ug tungod kay propeta siya, gipanagna na diay daan, dugayng panahon na nagna nga moabot ang usa ka Mesiyas diin siya mo'y muhatag og kalinaw. Siya ang magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong. Nya duna nagyoy kalinaw ang tibuok nga nasod sa Huda, ang tibuok nasod sa Israel. Unya tawgon siya og Ginoo nga naghatag og kaluwasan. Inindot kayo nino? Kaya ang gihimugod sa karaang testamento, preparasyon man sa bagong testamento. Ang karaang testamento naghisgot bahin sa taliabot nga Mesiyas. Naghisgot bahin sa usa ka kaliwat ni David nga mo'y mugitib, mugawas, nga maoy usa ka hari. Ang hari gikan sa kaliwat ni David nga mo'y magamando nga puno sa kaalam, unya ipatunhay niyang hustisya ug puy-an ang katarong. Ug mao pod kini ang gihisgutan karon sa ato nga kining ebanghelyo nga si Maria sinayuran ug kanabang engage lang sila karon kay nahibaw-an man ni Jose nga si Maria nagsabak. Di ikaw ron ang kining, ikaw ron mo itrato ni Maria. Unya, imong may bawan ang imong trato nga nagsabak di ay. Pero si Jose, kaliwat ni David. Unya, tungod kay kaliwat ni David, siya tao nga maalamon pod. Tungod kay kaliwat ni David, hari David, siya pod ligdong nga pagkatao. Siya pod inila o girespetuhan sa katawhan. Tungod kay inila o girespetuhan sa katawhan, iyang gitimbang-timbang. Na malay narbakuan ni Maria, makigminyo narbako niya. Mamahimo lang kong Salvador del Mundo, kung ako ning puy-an o ako ni siyang pangasawon, nagmabdos na gud ni. Kung ikaw ron, inana ka ang imong buhaton, nga namalandong siya,
Muni nindot nga kinaiya ni Jose. Ligdong mangud siyang pagkatao. Unya girespetuhan sa katawhan. Tungod kay ligdong o girespetuhan sa katawhan, na malandong siya. Ug tungod kay namalandong siya, nagpasabot nga puno gyud siya sa grasya sa Ginoo. Ang tao ba nga mamalandong, ang tao ba nga makig-uban sa Ginoo, panalanginan gyud sa Ginoo. Ikaw, kadang pirmi kang musimba sa Misa de Gallo karon. Are you always attending the Holy Eucharist as we celebrate the Misa de Gallo? Hinaut-unta nga ang imo nga kinabuhi naagyod sa misa, tungod kay kung naagud ta sa misa, kita makadawat og grasya sa Ginoo o giyahan ta sa Ginoo. Mao man ni ang nahitabo ron ni Jose. Si Jose, tao nga matarong, ligdong og girespetuhan sa katawhan. Ug tungod kay girespetuhan sa katawhan, mirespeto pud siya ni Maria. Pero mao lagi na ang iyang nahibaw-an mao nga si Maria nagmabdos, iya bang pangasawon o mamahimo siyang Salvador del Mundo. Ug tungod kay namalandong siya, ang anghel sa Ginoo miadto kaniya og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak gikan sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki og nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Kung ikaw ron namati, mutuo ka kaha nga si Maria nagsabak tungod sa Espiritu Santo. Kung ikaw nga namati karon nga walay pagtuo, mukatawag yung kag moingon nga, nabuang na ni, mura po'y kinsago ng Espiritu Santo. But this can only be uttered by a person who has no faith. But Joseph has faith, and because of that, he listened to the news coming from the angel. Mao man gyud ni ang tao ba nga adunay pagtuo. Mao man gyud ni ang tao nga adunay nga nagsimba kanunay unya namati sa pulong sa Ginoo. Mao man kini ang tao nga nakig-uban sa Ginoo. Tultulan siya ug agakon siya aron makahimo og maayong desisyon. Sa diha nga siya na malandong, nagpakita kaniya ang anghel ug siya gitambagan, ayaw kahadlok Jose. Ang gisabak ni Maria gikan sa Espiritu Santo. Mao pod lagi na. Kung ikaw ron kining namati, nga miingon si San Jose, ay ang gisabak ni Maria nga akong pangasawunon gikan sa Espiritu Santo. Ang uban tingali miingon gyud nga nanabuang na si Jose. Ang nakadungog gyud nga misulti si Jose ana, very logical and very reasonable. Kay wa man ta kaila gyud sa Espiritu Santo. Apan kung naa kay pagtuo, kung naa kay nag-uban-uban ka kanunay sa Ginoo diha sa pangamuyog pag-ampo, ikaw muila nga kini gikan sa Ginoo. Tungod kay ang mipahibalo kaniya usaman ka anghel. Mao na nga importante gyud kaayo nga aduna kitay pagtuo. Kay ang pagtuo mo'y mudala kanato nga kita mudawat sa mga balita nga lisod natong dawaton. Lisod ning dawaton, oy. Ikaw ron, sayon ba ng dawaton nga muminyo kag babae nga dili nga ang nagsabak pero ingnon ka nga kining ang gisabak niya gikan sa Espiritu Santo? Lisod na, oy. That is a very difficult to accept. Kay we know that we will be cold. People will say to us, Salvador del Mundo. But if we have faith, if we trust in the Lord, then we accept the message coming from the Lord. Mao kini ang nindot nga atong puy-an. Mao man pud kini ang gihisgutan sa unang pagbasa. Kung kita namati sa unang pagbasa nga gikutlo gikan sa basahon ni propeta Jeremias, gahisgot man pud kini sa taliabot nga Mesiyas nga gikan sa laray ni David, ug siya maoy mamahimong hari nga maoy muhatag og hustisya, maoy muhatag og kaalam, ug maoy muhatag
sa matarong nga dalan. Ug mao kini ang gisabak ni Santa Maria, si Jesus nga mao ang panagna sa karaang testamento, nga mao ang maghatag og katarong, mao ang maghatag og hustisya, mao ang maghatag og maayo nga dalan. Sa to pa tulog yun ka punto ha, akong gisgutan dinhi nga una, si Propeta Isaías nagsaysay sa taliabot nga Mesiyas din maoy muhatag og tinuod nga maoy nga usa ka hari nga maghupot sa tinuod nga kaalam, maghatag og hustisya ug magdala sa matarong nga dalan. Unya ang atong ebanghelyo ikaduha nga punto mao nga si Maria nagsabak apan gikan sa Espiritu Santo. Kini madawat lamang sa tao nga dunay pagtuo o tungod kay si San Jose doon na may pagtuo iyang nadawat ang mao nga mensahe gikan sa anghel. Sa to pa gikan sa panaad ni Propeta Jeremias, niari kita sa ebanghelyo diin si Maria nagsabak, unya sa iyang pagsabak gikan sa Espiritu Santo ug tungod kay si San Jose kanunay nga nagampo, kanunay nga namalandong, kanunay nga nag-uban-uban sa Ginoo diya sa iyang pag-inusara, sa iyang unity with the Lord, union with God, nakadawat siya sa mensahe. Pagtulunan kini natong tanan nga ang mga imposible, mga kahibulungan nga mga balita ato lamang madawat kung kita adunay pagtuo. Ang mga kahibulungan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi ato lamang madawat kung kita adunay lawom nga pagtuo. Pero kung wala kay lawom nga pagtuo, di gyud ka modawat sa mensahe sa anghel. Kung ikaw walay lawom nga pagtuo, magduha-duha kag yun. Kung ikaw walay pagtuo, muingon gyud ka nga binuang kini, baluni, mao gyud ka na ang imong isulti. Dili kini katarungan, dili kini matuod. Pero alang sa mga tao nga dunay pagtuo, ang gisulti sa anghel nga gihuptan o gidawat ni San Jose, kamatuoran. Mao na nga, niining yugtua, kita giauhag, niining atong pag-attender, pag-uban sa Misa de Gallo, kita giauhag nga atong ipalaw mga atong pagtuo aron sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, ato kining pamalandungan o kita makaila nga ang kamot sa Ginoo anaa di ay sa mga panghitabo nga dili kita makadawat apan atong dawaton tungod kay aduna kitay pagtuo. Ingon pananglitan sa mga kalamidad. Kung wala kay pagtuo, ingon kagyud nga asa naman ang Ginoo. Pero kung imong pamalandungan, ikaw moingon nga pinangga di kas Ginoo kay ikaw wala man mamatay. Unya gipanalipdan ka sa Ginoo. Asa man ang Ginoo karon nining kalamidad? Ang atong Ginoo anaa sa mga frontliners. Din iyang gihimo nga instrumento aron matabangan ang nagmasakiton tungod sa COVID-19. Asa ang Ginoo nining atong pandemya karon? Ang atong Ginoo anaa sa mga tawo nga nagtambag kanato unsay maayong buhaton. Anaa sa atong gobyerno, anaa sa IATF, anaa sa atong mga elected officials, sa atong mayor, sa ato nga gobernador, sa ato nga congressman. Ang atong Ginoo anaa kanila kung sila mo hatag kanato og giya aron kita dili mataptan nining COVID-19. Usbon ka, asa ang Ginoo nining pandemya? Gibiyaan ba kita? Wala. Ang Ginoo anaa sa mga frontliners. Ang Ginoo anaa sa mga doctors and nurses. Ang Ginoo anaa sa IATF. Sila gigayahan sa Ginoo aron ilang mga kamot mutultol aron mamaayo gayod ang mga naay kalamidad sa COVID-19. Ana pud sa atong mga elected officials aron sila mohimo og mga reglamento, mga balaodnon din mugiya aron mapahimutang gayod ang
mga balaod para sa COVID-19. Pero kadtong nataptan sa COVID-19 ug namatay, ang pamilya moingon ba walay Ginoo? Kini ato yung pamalandungan tungod kay usahay anaa kita sa kalisod aron ipakita sa Ginoo ang iyang gahom. Tingalig nawad-an nata sa paglaom, nawad-an nata sa pagtuo, usahay pukaw ng atong Ginoo diha sa mga kalisod, mga kaguol. Mao man bitaw ako sa kanunay moingon nga God rides straight in a crooked line. Ipasabot nga ang Ginoo nagauban ka nato kay sa ebanghelyo karon gahisgot man siya nga siya ang Emmanuel, ang Dios nga nakig-uban ka nato. Mo nang ipadayon nato sa kalipay ug kaguol ang Ginoo uban ka nato. Pasalamat nako ngadto sa katawhan sa Tudela din ako mihimo sa Misa de Gallo karong adlaw alas 4:30 ganinang buntag. Unya ugma mumisa ako sa Clarin Disyembre 19 ang akong misa sa Clarin sa alas 4:30 sa buntag dinha sa Holy Child Parish sa Santo Niño Parish diha sa Clarin. Alas 4:30 Disyembre 19 ang akong misa sa Misa de Gallo. Ang Ginoo, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako dayong timbayaha, atong yung iampo ang atong mga kaparian, atong iampo ang mga madre, atong iampo ang tanan, mag-inampuay ta sa usag-usa. Pero akong special request para sa atong mga kaparian, pray a little prayer for your priests. Tungod kay sila mumata tingali mga alas 3 pas kadlawon nga ila nang tan-awon ang mga kinahanglanon para sa Misa de Gallo. Muna nga pray that they will be always healthy. Muna ang akong hangyo ninyo, iampo na to ang mga kaparian aron nining Misa de Gallo o sa taliabot usab nga Pasko adunay lig-on o maayong panglawas ang atong mga kaparian. Atong iampo ang tanan, pero special request for prayers sa atong mga kaparian. Ang Ginoo uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misa misnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Advance Merry Christmas natong tanan. Advance Happy New Year natong tanan. Hinaut-unta nga kita aduna gyud dakong pagtuo nga ang Ginoo nagauban kanato ug tungod kay siya nagauban kanato walay lugar ang kaguol, kayugot ug kapungot nga mao'y muhari sa tong kasing-kasing kay ang Ginoo anaa sa tong kasing-kasing ug importante kaayo nga kita magpuyo sa kaayo, kalipay, pagsinabtanay ug pagpinasayloay. Merry Christmas natong tanan. God bless. Mabuhay.